Guwapo. Iya ni sir. Balik ka sir. Ha? Bacingko, pwede pagapilan mo. Bacingko na kay bacingko. Wah, dai. Butang tuy. Abal mo niya. Abal. Ngawa. Pwede ni palit ang sabon. Sabon, ma'am, sabon. Ma'am, wala ko yung sabon, ma'am. Bacingko na, ma'am. Sa. Mauwa, ma'am ka, ma'am. Uy. Bacingko na ko sa ma'am. Palit ka, ma'am. Palit ka, ma'am. Saan ka ni ay, wag mong balit, ay. Sir. Tagpilam na migo. Tag-5 na, sir. Tag-5? Di ba tag-10? Uy, tira po. Ang Pagkapoy na usaw. so makapagwapo gid din dai. Makapagwapo. Balik ko na. Yung ka Koreano ani, lambos ka. Yo so oi. Tuwagi. Ya. Balik ko na ya. Iligabol sa ako asawa ang bayan. Uy, tira kayo, uy. Uy, balik tira mo ka ka lang, ng oh. tuig bayan. Kuha ko ni bi. Bore, mo. Duha lang sa. Akong balik kong bayad ah. Oh, sige sige. Oh, sige, sige. Salamat ka sila. Marita. Ang gugma ba dawata na kay dugay na ko ni gugma ni. Mahimo ba Dario? Palayo na nako. Ay nasigduol nako. Okay gusto nimo. Daghan na nanguyab nako. Pero di ko ganahan nila kay puro sila agta. Ganahan ko Dario sa usa ka lalaki. Kana puti, ganahan ko Koreano. Kung ganahan ka manguyab nako sunod. Kaputi sa kung ganahan ka manguyab nako Dario. Gusto ko puti na ka. Kana mo rin ka Koreano. Kaputi asa nimo lubot ha. Sige, mao ka nang gusto Marita. Di ako nang buhaton. Saris ako. Maita ni kinabuya. Daghan na akong gipanguyaban nga babay usa na si Marita. Sa usa nila way ko sugta. May pag magikog ni kinabuya. Ulos ni kinabuya. May pag magikog. Sini. Mas maayo ari ko punuan sa kamunggay magikog. Siyempre kawan na. Hikog man tinene. Uy, dong. Uy, dong. Ay, tanggol. Ito ko ni ano susto sa babae ko nga ang gipang itaigan din bro. Huwag ko tagtagon. Kisa nang bahanan di. Daghan na ko usara akong sige nila. Kisa nang bahanan. Si Marita ko. Ah, si Marita ka nang di gusto ito mong yang uyabon. Ay, kan sa babay ay dapat ikinis kalibutan. Ay, lagi. Ano na baton lang. Diretso nga na. Oh, lagi. Uy, sabon mo na, sir. Sabon. Nano man mo diha? Ya, kami ring bataa. Kare, nung dyan, maghikog. Maghikog na. Siya gusto niya magwapo lagi. Gusto siya magwapo. Saan na sir? Sabunit. Magic sabuni. Timing po. Magic sabon. Timing po kayo kay gusto ka mo gwapo. Pagpagwapo ni sir. Makaputi ni sa atong lubot. Ay, lubot. Pati na sa tumlaw sir. Ya. Ikaw, maputi yung ka ani. Sure ka diha? Gusto din, problema din mo sir. Gusto makamagin ko. Kaya gusto sa akong panglaban nga kaputi ko niya. Gwapo mayo mo may gusto. Asa di awa. Ay, kaya lang sa lupat sir mo problema. Mo ba sir? Pandot na. Ito lang na sir. Ang kini, magic sabon. Librera ang tulo. Sunod palit na ka. Si Quintal. Librera. Sige, ako na nagkuhaon. Pero na yun, siya na gamit siya. Bagnod Oh. buko. Ipagnos na pa, lubot. Amaw. Ah, siya na. Maputi ang buhok. Maki, ang lang. Libre na tulong ha. Ikaw li ha, lampos na yun para
Isugto na kanya. Kay puti na ka mo. Gwapo na ka. Hingkot kayo. Hindi kami pasalamat din. Alipay ko. Muna na nga, masugsug to nito ano ito muna sa buna. Ulag ito ko yung gibuhat. Ganina sa'yo, pito. Hindi kang babae na pasiibi. Ay, pati ito marita. Puti, ritaon na. Ay, gino sa langit. Ay, sige, hikog. Sorry jud kayo nga nabuhat to na ko. Tungod nini ang nanang magic sabon. Anha na ka mo puti. Kanay guk dun sa mga babae. Doon na ka sa mga babae na. Mga babae maglaray ba? Tungod sa gwapo ka Koreano nung now ba? Sure kasi di ko baka mo binuang dasit. Sure eh. Sa una, negro ko. Karon no, puti na ko. Sige. Tungod na sa buna, magic sabon. Kasi ko nila niya kapag wapo, ako ko ng testingan ba? Pura naman kung liba tanong na ni. Ako na tanong sa amin ba? Wala. Dinuod yun ang ikuan sa mamligi ayog sabon. Tipo kayo. Wala ko sa balik eh. Wala ko sa humayog eh. Para sa ko marita. Gusto kayo ko puti. Hindi na ako ba? Kurang ni Gapo, umayo. Ako lang tanong sa samin. Ala, Gapo ko. Wow! Nood yun, Gapo ni umayo. Tuntun ni maritan. Tuntun ni kan. Nananti ko Gapo umayo. Maligag sa po, nanonak ng nauwi niya ni mo, li ano, nagatipak niya, sa gamay, nagatipak ng nauwi maot. Wala naman ko ilain. Tanang magic sabon ba? Dili man na palabanan og nodnod. Di na ka, nibatan on ni mong naon, ni gwapo ka. Maon ang tato, mo na ang tato, munungan. Wala mong takan ng lampos ato. Nagsige pa magagilampos. Dili man ka magkakuntinto sa imong naw. Naunsa ni tabo sa imong naw. Nipagod naman na. Mura nung kagurin na. Wakay bisang tipak rin, bisang gamay. Sinalulian. Ako ginay nung naw. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Mahimo ba, Dario? Malaki. Ako'y gusto ni mo. Daga na kinanguyab na ko. Apan wa dyan ako sila sugtan. Puro sila ito. Puro sila. Ay, lagi. Kung imo na buhaton lang. Diretsohan na eh. Hala kay. Oh, daghan kay. Uy, uy. La.